So, iyawa ginako ang kahoya di bitaw. Dahil kay si Dokyo iyang gipatiran ng kahoya, midako iyang tiil. At mo. Kay si bantol po diya. Yang giduplaan, hubag po yung simot. Ikaw dia tol. Mangihi ko nga Tay. Buros good ko, tay. Dili ka buros. Gusto ko ice cream. Dili lagi ka buros. Gusto ko gaslong, tay. Gusto ka kumuto. Nak, may istorya ko nak, imong sundon. Sige. Pusil, Pusil. bala, Bala. armalite, Armalite. lalaki. Ha? Asa ron, tay?